and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na pa ang panahon. Mister, papagunan mong ipangutanan ako, Sir Baldwin? Natural. Aron, mas maduol ka na ako si Sir James. Ano ato man ka ni Bro James nga niyaman ko? Baldwin? Patay. Rikami, ang asawa ni Bro James. Si Melanie. Niya. So what? Ang say suwat. Mao din na siya? Rikami. Excuse me. Introduce ka niya, Sir Baldwin. Sa, niyabag ka? Ay, binuang diri ka, ha? Sa mga ginain mo? Magubag kag pamilya? Ay, gara-gara, ha? Ay, gara-gara. Diya ka lang, ha? Diya ka lang. Si Pare James ang imong toyo, Mari Melanie? Sorry. Pero, may under time siya. May under time? Kay nakig-date sa iyang kabit? Unsa? Uy! Unsa'y kabit? Why? Ayaw na lang gani pangulipas. Og ayaw na ba ni ang imong kumpare, Baldwin? Ha? Mauday mo din eh? Maglinabanay? Oh, Mari, Melanie, hinayan ang tingog ni mo ba? Palihog lang, Mari. Mautas ka uban akong mga trabahantes ang kompanya. Pinalang nag-away ta. Hilom, Baldwin. Hibawan na mo eh. Maugin mo mga lalaki, maglinabanay mo, mag-ihag tabon sa inyong mga baho. Ha? Wakatawan, Mari, uy. Saan ba ho ba? Ay na lang pagpakaroon ingnon pa, Baldwin. Naibawon ako sa sekreto ninyo ni James. May nagsulti na ako. Unsa sekreto ba? Mari, pastilan. Ang kuno na ko nga may pagkasiausap ta. Pero, wa pa tay agi, uy. Og si Pare James, buotan taon kay na. Tuwa ilang gyud kong. Kung unsa man ang giingon nimo nga may nagsulti nimo, bakak na. Nanaot na namo ni Pare James. Gusto na, Baldwin. Buhit kay kagbakak. Pastilan mo, Mari. Bisan asa ka mangutana din ay. Bisan kinsay imong pangutanon din Aw. Oo. Ako may pagka lalaki man ta. Pero si Pare James, salig lang na ako. Faithful gid kay na siya nimong. Buutan gid kay ng kumparehan ako. Mamatay pa na nagsulsil nimong nanaot na mo. Kung kinsa man tabaghaka na siya. Ikaw ba? Mayo gid kay ka mga tarungan sa, Baldwin? Mari, mahimo ba? Kung wala pa ka mahuman diha, di lang ta magsulti din ibi. At ito magsulsa way makabati na to. Mahuta. Oh, mawawday ka? Mao na diha. Kinagbinuang ka man. Kamo si James. Ay, ambot ni mo, Mari. Nangambot ka. Kisa man dito babae nga gikasulti nimo sa dayon ako abutin ni. Be. Katoy mo gikasulti. Ha? Patay, sirig kami. Dili na ko familiar tong babayahan na Baldwin. Og naibaw ko nga dili to ninyo kauban din sa trabaho ni James. Hay naman to. Imo tong uyab? Or kang James? Oh, Mari. Palihog lang ba? Ano na pag-tag-out taon ni mo diha? Parang ka maninuog, mulabaw pas ginoo. Ako na rin matuon mo. Hoy, ay paghilas-silas Baldwin na. Ayaw i-apil-apil ang Ginoo sa imong pagpamakak o pagtabo ni James. Mari, tawon. Palihog lang. Baka sumahan na lang na di ta kaila. Kaya, hapit lagi ko mawad respeto ni mo. Palihog lang. Mintas na kapugong pa ko. Hapit agad. Sabay hapit na gyud, Sir Baldwin. Hilom, utrasab ka. Nonsa ka? Tungutan na kang naunsa ko. Suma. Nag-unsa man ka din O sabi din na hitabo ninyong duha atong Melanie. Mura mamog naglalis. Ha? Nakaila ka ni Melanie? Mamanday ko na to ang asawa ni Sir James. Uy, nakaila ka?
Guwapa, pero dili sila bagay ni Sir James. Dili gid sila bagay. Rika May. Mga 10 minutes na lang dong, James. Mamoy na sila sa Chelsea. Mayo kay nabalikan na to randing. Mao may sulti ni Goryo God nga imo igsuon nga may gipamati kuno ka. Wa man to siya mosulti primero. Unsay rason nga siya rang usang imo nga gipa kuan dito, gipabantay ni Chelsea samtang wa ka. May gipamati lagi dong, James. Wala gipapuli ni Muskuryo. Nagbangungal ako sa akong gipati kay dibogan ko sa akong boyfriend. Pastila ni mo to randing, boyfriend ka diyan. Bi ko bag unsay rason. Nga wa ka. Ikaw ba in love dong, James? Balalin ba? Na, ambot ni mo to randing oy. Uy, unsa man nagngob? Mura man ako nagngob sa kalami. Hay ni mo to randing. May nanawag na ako. Pag istorya-istorya lang sa din nga ikaw ra, para malingaw ka. Nge. Unsa? Dito si Melanie o mo ka na yung gibuhat bro Baldwin? O lagi pre. Pastil lang. Mayo gani kimi patuko siri kami nako. Ha? Kasi may gani kay mipatuon ni mo siri kami. Unsa may ang labot sa atong istorya? Unsay labot niya sa tong istorya? Dito man siya. O nakailan na siya ni Melanie. Unsa? Ikaw ang nakaingon ini bro. Pre, ikaw gyud. Kay kung wa ka pa magsige og diskarte og nagpalao man tong Rika, di ni maingon ini. Sorry bro, James. Sorry. Kumidjar magudong to atong ako bahin ni Rika Media nimo. Pero Sayon na kayo ang pagpangayo og sorry bro. Sayon na gid kayo ang pag-ingon og sorry nga komedya. Pero nakahimo na kini kadaot. Di lang nako, lakip na sa kong anak, sa kong pamilya. pre, O unsa man kunoy mamahimong linugdangan dining tanan ha? Unsa? Ha? Di lang kay kumparita sa atong kasuod. Giisip pag ka nga akong igsuon. O nga tubag ako. Unsa mo niya'y dangatan nining way hinungdan nimong matud mo komedya. Ha? Unsa man? Nansa day ka, Dad? Wala gi kay tingtingog. Nasukot ka na ako, di? Kanang musagbat ko dong, James, ha? Thank you dong. Bisan og wa pa kamutubag. Ito yun ako nga mag-thank you aron nga din lang yung kamutingog pa. Ay kasuko dong, James, ha? Please. Bitaw, just do not disturbance your daddy, ha? Because nag-drive ang imong daddy. Your daddy is driver, okay? Ala, uy. Kalam ba ito pangupawa dong, James? Abot ba ito's uyok tungkol sa kalam? Okay na ka dong, James? Pag ka okay, ako, okay na give ko. As in. Unsa nagpaabot nini sa unahan Ginoo? Unsa man? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!